Saan mo itanamay? Unggay-unggay. Alam mo kung lingaw kayo ba? Nindutan nga ipi kayo. Unggay-unggay ba? Nindutan sa unggay. Asa ba? Oo, kuha mo. Unggay ba? Kana yung ifik ba? Ako bata, may mo siyang... Ganyo, busig tanong ano eh. Hindi mo kaya kita na ko ba? Mura mo sa unggay. Cuya unggay ay. Dako ada unggay. Asa ba? Unggay lagi na. Na... Magyana man nagla pero milay kada tanan ako. Kana ako man ko mabalik-balik naman ng TikTok ko. Asa ba? Kana ako. Ah, grabe ang guya. Niluta ang guya mo ko ano yung guya. Asa ba? Ah! Mo ni unggoy ni mo daw? Yan hay, ba? Imo na ko napagbunutan nimo na kuan. Gabilang ka yung unggoy eh. Magkuan na imo na. Kuan na. Ay pagbita daw mo na ha.